Sakto la. Pagtimpla. Mong kutak inaayon Di na pala siya makakaunin nga. Sipot sila. Anong gin palit na kuan? So, anong pa akong kayo mga sura kuan na? Kay, Oo. galad-kad. Adi na. Ano ni? Ano niya? Sipod. Waray man isda, mga sipods malan Kasi pa narito. kayo mga ayawin. Maghumok na kaya di ka pinaman. Kanasal pa kayo mga pagluto dayong kanina. Bad daw. Abot yun makapangitlop kita yan na ini. Ano't ngaran ini? Ambot kaya, direkit maharap ko na ngaran ito. Basta kay sipods man ko na ito. Alag kanina, pwede ka nagtad. Kuan, ang mga labas, ang mga limas. Oh, adi na, mga panakot. Ang kuan, ang mga tanon. Kaya kayo mga magutom na. Ay, pagutom. Gutom-gutoman na niya nang yun eh. Kanasal pa kayo mo nga. Kuana, pagluto dayong pag-abot ni mo, di ka nga trabaho. Gipanugasan mo na ini. Oh, malimpyo na ito. Hindi ba nga mga utanon, kibis na mga pagbuhan ng iklop, magutom na. Oh, ginugasan ko ng gap ito. Kasan mo na ini. Oh, malimpyo na ito. Papalit ako. Kuan na ini. Oh, adin labas. Ano niya? Dulaw. Daw. Oh, pwede marasat sa mga ini. Sos. Anasin daw, lain daw nasin, din, anasin. Tara. Adin na. Okay kung mahumukin dayon. Nasa rin pa kayo mo nga pagluto dayong pagkapalit eh. Na dito, nagsinudi-sudi ka pa man. Oh, na, gusto pa bayan ni Juan. Ay, kaya ba mong pagkadliwat kin? Sakto la. Pagtimpla. Mong kutak inaayon Di na pala siya makakaunin nga. Sipot sila. No. Di na pala ito. Wala na. Ito. O sa kaya kanugon. Oh, Mahal ini. adin na. Ako naman, Juan, ang takop. Adin na. Takop. Okay kung maluluto na yun. Malagmit bang kuno dahil ni Malaga, ang amo siya ngayon mo nung palitan. Amo niya sir eh. A few moments later. Bura ko naman, mamuta mo. Luto na. Daw. Tot sabaw. Daw. Karasa. Tara, balito ko matigaw. Daw si, yun ito nunod. Daw, ulit eh. Mahumok na ba? Sige daw. Malimanan ka oras. Amo rin ada. Ang dapat pa ka ulit matigaw man. Tama na ito. Magutom na, tara. Sige. Magutom na dito. Isa dito. Tara.